Tungod sa dakong kalipay ug tim-os nga pasalamat ngadto sa Dios, tungod sa gasa sa pagtuo nga atong nadawat, dugay nang naglatid ug dagkong kalihukan ang atong simbahan, labi na sa maabot nga 2021 nga mao ang atong ika-500 nga kasumaran. Apan tungod sa kalit ug sunod-sunod nga mga kalamidad, trahedya ug problema, labi na nining nagpadayon nga pandemya, daw nahugno dili lang ang atong mga plano, kundi labi na ang mga dakong sakop sa atong simbahan. Apan tungod usab gihapon sa maong gasa sa Kristohanong pagtuo, walay trahedya, problema o bisan pa pandemya nga makapugong kanato sa pagtimaan ug pagsadya sa atong pagkakristiyano. Busa, ang usa ka semana lamang nga kalihukan, ang atong pagsaulog sa atong ika-500 nga kasumaran will be a year-long celebration. Nga sa ato pa, sa Abril 4, 2021, mao ang pag-abli sa tibok tuig nga kasaulogan ug mga kalihukan hangtod nga motapos kini sa Abril 22, 2022. Usa nga atong atangan, mao nga atong pagsaulog ug pagpasalamat sa bunyag sa Kristohanong pagtuo. Busa, daghang mga kalihukan nga angayan natong atangan ug salmutan aron bisan pa sa mga problema nga atong ipas-an. Duang gihapon natong saulugon ang atong pagka-Kristohanon tungod kay kitang tanan, we are all gifted to give.